Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, 2 minutos na nakalabay sa lasay santak na buntag. Ano na pagkatapos sa mga nagunang tulis ng mga balita karong mga oras sa nga top story. Konsepto sa home imprisonment, ginatun na karon sa Bureau of Correction. Sa balitang lokal, may pakatag sa fake news sa kabahin sa 238 ka mga police officers, ginasutan na sa DCPO. Sa balitang National Bureau of Immigration, nagpasidaan sa publiko ilabi na sa mga young professionals sa massive recruitment sa ubang kanasuran. Sa balitang international, musobra sa 150 ka mga false killer whale na stranded sa usa ka baybayon sa Australia. Samtang sa tunga balitang special, teenager sa India nga gitawag og human calculator nakadawat og Guinness World Record. Sa balitang negosyo, Pilipinas ug France, nagkasinabot nga pakusgon ang kooperasyon sa sektor sa dairy product. Samtang sa tunga balitang sports, Kyrie Irving plano nga ipresenta ang Australia sa mga international competition. Sa showbiz balita, anak ni Vina Morales, regular ang pagbisita sa bilangguan o sa ingon pang nabilanggong amahan. Mga kabombo, maayong nga buntag ug welcome sa tunga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 20 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandileng. kiniusab si Bombo Dario Formento karon pagsubay na sa detalye nga top story. Ginatuna na karon sa Bureau of Corrections ko na Bucor ang posibilidad sa pagtugot sa mga individual nga nahukman o lesser offenses nga serbisyuhan ang ilang sentensya sa ilahang pinuhianan. Gipamahayag ni Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. ang home imprisonment setup ang ipatuman na sa ubang kanasuran sa Southeast Asia. Una kining migawa sa ikaduhang Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN Regional Correctional Conference nga gipahigayon sa Mimaropa og gitambungan sa mga nagkadayang nasod. Sumala pa ni Katapang nga usa kini ka pamaagi aron nga ma-decongest ang mga bilangguan og matatagog pagtagad ang mga individual nga nahukman og minor offense nga makauban ang ilang pamilya. Mamahimo usab kining himuon sa Bureau of Jail Management and Penology nga adunay jurisdiction sa mga local jail alang sa mga detainee nga wala pa na convict og padayon paghihapon gipailaw sa pagdungog ang ilahang mga kaso. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taknas buntag o karon pagsubay na sa atong mga detalye sa balita nga lokal. Ginasuta na karon sa Davao City Police Office ang mipakatag sa fake news kabahin sa gipagawa nga memorandum sa buhatan may tungod sa 238 ka mga pulis nga gipailaw sa medical nga eksaminasyon. Kay naman nga karon nga si manay ikaduha nga higayon na nga adunay natigayon usab nga misinterpretation sa gipagula usab nga memorandum sa DCPO. Kalakip nini ang gipakatag nga adunay sumala pa transfer of deployment sa 238 ka mga police personnel nga gikan sa DCPO kon Davao City Police Office ngadto na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao alang sa 2025 national and local elections o BARM parliamentary elections. Gilimod sa tigpamaba sa DCPO nga si Police Captain Hazel Tuazon nga ang maong information nga mikatag usa ka fake news o gipaklaro nini nga medical examination lamang ang pagabuhaton ngadto sa mga personay aron nga masiguro ang kahimsog niini alang sa umabot usab nga pagpiniliay. Reaction sa Davao City Police Office, ma'am? Shock! Na-shock yung mga Davao City Police Office and nagnatan na po statement ng ato ang Secretary ng ana nga dili na siya tinuod. Kaya nga memo ma'am nga as per diingon sa nagsulat is na siya nakuha nga memo from dili na po from Davao City Police Office. Pero ang sunod po sa memo ma'am, ang subject ato is for medical evaluation, no? Itong mga tao na ito dili ma'am, mga personnel na ay mga ginati contractual, ay mga maintenance, in preparation sa ato ang national and local elections and BARM parliamentary elections. So ato ipasabot na wala reassignment from Davao City Police Office to BARM. Pagpaklaro usab sa opisyal nga ayaw mo pakataw og impormasyon angay nga sabton una kini aron nga malikayan usab ang pagpakatag sa fake news kung sayop nga mga balita. Panawagan ni nga dili pamarisan pa ang susama nga kalihukan gumikan, makadaot lamang kini sa dignidad sa buhatan.
City Police Office. Transparent man ta diri ma'am sa mga panghitabo diri sa Davao. And sa mga panghitabo karon mga murag sunod-sunod na ma'am no ang mga memo nga mag-click. Wala may problema na ma'am. Basta naalamon tay ano ma'am ba kanang pagtugot no sa ato ang head sa isa ka unit. Kay namugod tay ginakuno sa kay ma'am for security reason nga dili angay gyud ng bala sa katawan. What if natay operation niya mag-leak ang ato ang mga memo patay ang mga personnel nato. Mo nang kailangan gyud ang kanang mga papeles nga sa amo lang ka unit no sa pagkakatang unit ma'am kaya mo gi-protektahan ko ng mga personnel nato. And nagkandak ta og investigation ng kung kinsa ang nag-leak sa mga memo nato sa mga civilians or sa mga media kay Ang tipigs pamahayag ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa Davao City Police Office. Samtang sa laing bahin nagipasiugda sa Land Transportation Office kun LTO 11 ang kamahinungdanon sa pagbalihin sa panag-iya alang sa mga second-hand vehicle buyer o seller nga mga sakyanan aron malikayan ang mga silot bisan pa man ang mga o kung man ang memorandum nagamando sa dali nga pagbalhin sa panag-iya. Sumala pa ni LTO Law Enforcement Section Head Yuri Lim nga ang duha ka partido kinahanglan nga humanon ang proseso sa labing dali nga panahon aron ma-update ang rehistro sa sakyanan. Ang Administrative Order number 2024-046 nagamando nga ang nagbaligya sa sakyanan na kinahanglan itako ang transaksyon sulod sa 5 ka adlaw. Samtang ang bag-o nga tag-iya usab kinahanglan mahuman ang pagbalhin sa panag-iya sulod sa 20 ka adlaw. Gumikan na dunay kini silot nga 20,000 pesos kung dili matuman. Bisan pa man nga ang pulisya gisuspende kaniadtong Oktubre 23 tuig 2024 aron hatagan sumala pa og panahon alang sa dugang klarifikasyon o pagpalawom sa compliance period. Nagpahimang nusab si Lim nga importante gihapon ang pagbalhin sa panag-iya aron malikayan ang kaliwog. Gumikan na kung ang sakyanan na madakpan o adunay violation, mamahimo gihapon nga ang madamay ang seller bisan pa man nga gipalit na kini. Ang pagbalhin sa laing dali nga panahon o sa labing dali nga panahon makatabang usab aron malikayan ang mga problema sa rehistro o pag-renew sa lisensya sa duha ka partido. 9 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag dugas nga balita nga lokal giaprobahan na sa Davao City Council ang pag-usab sa City Ordinance number 0334-12 nga magpadugay sa validity sa motorized transport operators permit fee ngadto na sa duha ka tuig aron nga danihon sumala pa ang daghan mga operator og tag-iya sa motorsiklo nga magkuha og prangkisa. Ang amendment kon pag-usab-usab sa mao nga balaod nga giaprobahan sa ikatulo katapos sa pagbasa nga nagpasabot sa mga benepisyo niini alang sa mga operator. Ang mong extension maka-minus sa mga tag-iya og hangtod 50% gumikan dili na matag tuig ang pagbayad apan mobayad na lamang kini og kausa matag duha ka tuig. Ang tumong sa amendment mao ang pag-inganyo sa daghanang operator nga magparehistro o aron malikayan ang dugang problema sa mga driver o pasahero ilabi na kung maaksidente. Gumikan sa kapin 25,000 ka mga motorsiklo lamang o alang sa pag-aarkila og 7,000 o 7,000 ang narehistro og 800 lamang ang adunay prangkisa. Ang sunod nga lakang sa implementasyon mao ang pagpirma sa City Mayor sa mao nga amendment. Alang usab sa mga pangutana bahin sa MTOP, ang mga operator og tag-iya mamahimo nga mobisita sa Motorized Vehicle Franchise and Regulatory Division sa City Transport and Traffic Management Office. Nagpahigayon og pagpanghatag ng Department of Social Welfare and Development kun DSWD Field Office 11 kauban ng Clean Waters International Philippines og ceramic water filters sa 300 ka mga panimalaya sa Balot Island, Sarangani, Davao Occidental kagahapong adlaw. Ang kalihukan ilawom sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps nga naglakip sa usa ka orientation og training bahin sa water sanitation og hygiene alang sa mga benepisyaryo. Ang mga inisyatibo naghatag usab og mga oportunidad sa panginabuhian sa napili nga 4Ps beneficiaries nga mahimo nga water sanitation and hygiene ambassadors. Kini magsubay og training aron na makat-on unsaon pag-maintain ang ceramic filters o pagpakusog usab sa mga wash practices sa ilang
ilang mga komunidad. Ang panag-uban sa DSWD 11 o CWIP nagatinguha sa pagpauswag sa kahimtang sa kinabuhi sa mga pamilya sa geographically isolated and disadvantaged areas kung geda. Ilabi na ang mga indigenous communities pinaagi sa paghatag sa limpyo o luwas nga tubig gamit ang mga bag-o nga teknolohiya sa tubig. 12 minutos na nakalabay sa lasay sa taklas buntag dugas nga balitang lokal. Formal na nga gitunol sa lokal nga panggamahanan sa Panabo ang Kadiwa Pop-Up Retail Market nga nahimutang sa PCGMPC Function Hall. Likod lamang kini sa Panabo City Hall Building. Gawa sa formal nga pagtunol nagapahigan usab kini og ribbon cutting ang nasampit usab nga proyekto diin gitambungan usab kini sa mga opisyal sa nasampit usab nga buhatan og uban usab ang ubang mga lokal nga mga opisina or buhatan sa dakbay usab sa Panabo. Di na walang puso usab ang mga proyekto gumikan sa panig-usab sa LGU Agro Marketing Section. Uban usab ang mga buhatan og Panabo City Kadiwa Chamber Operators. Ang Kadiwa Pop-Up Retail Market gilangkuban usab sa daghanang mga asosasyon aron nga mohatag og managlay usab nga baligya ngadto na sa mga katawan sa dakbayan sa Panabo. Dugang detalye sa balitang lokal. Tingkagol sa bilangguan ang duha ka individual human mapalitan og illegal nga droga kun shabu sa gipahigayon nga droga by bust operation ning dakpayan sa Davao. Sikop sa kapulisan na si alias Migo, usa ka 32 anyos, usa ka welder o kauban nga babae nga si alias Ani, usa ka 31 anyos sa pinaagi sa usa ka by bust operation sa Purok 25 Malupiha, Barangay Panakan ning dakpayan sa Davao. Sumala pa sa report sa otoridad, nahitabo ang maong operasyon alas 12:34 sa tungang gabi kagahapong adlaw diin napalitan sa usa ka pulis ang mga suspitsado o usa ka sachet nga naglangkob og gituohang illegal nga droga kun shabu. Sa pagrikisa sa otoridad, na-recover usab sa mga dinakpan ang 7 ka mga dagkong pakete nga naglangkob og gituohang illegal nga droga. Ang mga recover nga illegal nga droga adunay kinatibuk-an nga timbang nga moabot diha sa 29.58 grams nga adunay usab kantidad nga mokabat sa 201,144 pesos. Ana karon sa kustudiya sa kapulisan ang duha ka suspitsado nga magatubang usab og kaso nga paglapas sa RA 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act. 14 minutos na nakalabay sa lasay sa taklas buntag dungas nga balita nga lokal tingkagol usab sa prisuhan ang usa ka lalaki atol sa gipagyan nga drug by bus operation nga may resulta sa pagkakumpiska sa dakong kantidad sa gituang pinaogang dahon sa marijuana. Giilang suspitsado nga si alias Cap, 28 anyos, way trabaho og residente sa Purok 8 Komunal, buhangin ning siyudad sa Davao. Sumapa sa report sa otoridad alas 12 pasado ang takna sa kadlawon. Nadakpan ang suspitsado man nga napalitan kini og usa ka putos nga gilangkuban sa gituang pinaogan dahon sa marijuana sa Susana Boarding House sa Amparo Village, Barangay Ilang ning dakbayan sa Davao. Sa pagrikisa sa otoridad na recover usab ang unom ka managlahing gidak-on sa putos nga gilangkuban usab sa gituang pinaogang dahon sa marijuana. Ang mga recover nga gitong illegal nga droga ang dunay kinatabukan usab nga kantidad nga mukabot ngadto na sa 490,000 nga sa pagkaron ang dinakpan ana sa kustodiya sa usab sa mga otoridad nga kini ang magatubang usab og kaso pagsupak sa Republic Act 9165. 15 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taklas buntag o karupagsubay na sa ato mga detalye sa balitang nasyonal. Nagpasidaan ang Bureau of Immigration kun BI sa publiko, ilabi na sa mga young professionals sa ginahimong massive recruitment sa pipila ka mga sindikato nga mitanyag og trabaho sa abroad isip mga customer service. Apan pagiabot sa ubang kanasuran, mahimo nga biktima sila sa scam house. Gipahayag ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval nga ang nag-recruit sa mga Pilipino ang magtrabaho sa mga Pogo-like operations sa ubang kanasuran. Gipamahayag panini nga mukapat na sa 118 ka mga Pilipino ang ilahang nababagan sa nagkadaing airport sa nasod nga na-recruit aron nga magtrabaho sa abroad. Sumala pa or aminado usab ang opisyal nga bisan pa man sa mga balitang adunay kalabutan sa Pogo, adunay mga tawo gihapon ang nadani nga magtrabaho gumikan sa mga maanindot usab nga tanyag o kon offer. Sa higayong adunay ma-recruit nga nagtrabaho sa ubang kanasuran susama sa Cambodia, sa Laos, Thailand o Burma nga magsilbi unta kining red flag sa atong mga kababayan. Gikumpirma usab sa BI o GAPAOK
nga bisan ang mga BPO companies o call centers ang gisulod na usab sa mga recruiters. Gitambagan na lamang sa Bureau of Immigration o ang PAOK sa atong mga kababayan o mga katawang Pilipino nga mag-amping o dili magpadani sa unsa man nga matag usab sa tanyag ngadto kanila. Samtang sa lingbahin, nagipamahayagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga mosobra sa 600,000 na ka mga pamilya ang nakaabot sa self-sufficiency pinaagi sa Pantawid Pamilya nga Pilipino programa. Matod pa sa Pangulo, nakatabang ang naisgutang programa sa edukasyon o panglawas sa mga bata pinaagi sa conditional cash grants. Samtang kaniadtong milabay nga tuig usab, mosobra sa 4 million ka mga tao ang natabangan sa 4 PISA. Samtang gilusad usab sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang kaagapay donations portal sa digital platform aron mapadali ang pagpadala sa og donasyon sa mga nanginahanglan. Gawas niini gipaila-ila usab sa DSWD ang usa ka virtual one-stop shop alang sa mas paspasa nga proseso sa ilahang regulatory services. Lakip na ang mas gipadaling aplikasyon sa travel clearance sa mga minor de edad nga mubiyas sa nasud. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag dugang sa balitang nasyonal. Gipangunahan sa Land Transportation and Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang pagdawat og mga aplikasyon sa special permit sa mga public utility buses sa nakadulsab nga Holy Week. Gipamahayag sa LTFRB nga magsugod na ang aplikasyon sugod sa Pebrero 24 hangtod sa Marso 7 ning tuiga. Samtang epektibo usab ang naisgutang special permit sugod sa Abril 13 hangtod 26. Gipahinumduman usab sa ahensya nga 30% lamang sa mga otorisadong unit matag operator sa usa ka ruta ang ilahang tugutan. Ang mga unit nga dili angay mosobra sa 14 ka tuig ang kadugayon sa sakinan. Nakabutang usab nga gikinahanglan ang mga address sa mga terminals o ang ruta sa ilahang giaplayan. Pipila sa mga gitakdang requirements mao ang kasamtangang LTO, OR o CR Valid Personal Passenger Accident Insurance Board Resolution o Certificate of Authorized Signatory important. Sa pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Tibuocan Nasud, giawhag sa Philippine Medical Association kung PMA si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hatagan ng publiko og access sa mga new generation dengue vaccine. Sa sulat nga gipadala sa Pangulo, gikanayon na sa PMA nga ang dengue ang nagapabiling usa ka dakong krisis sa panglawas sa publiko. Kung diin ang Pilipinas ang mitala og pinakataas nga ihapas sa mga kaso o namatay sa Southeast Asia. Samtang giila ang 5S strategy sa gobyerno batok sa dengue kung diin gikanayon sa PMA ang panginahanglan og dugang lakang lakip na ang pagpabakuna. Ang mga kaso sa dengue sa Pilipinas ang misaka pag-ayo kaniadtong 2025 kung diin mokabat sa 28,234 ang gikatala niadtong Pebrero 1. Nga aduna usab 40% nga pagsaka gikan sa susama nga panahon niadtong nakalabay nga tuig. Gawa sa Quezon City nga gideklara nga dengue outbreak, nagpasidaan ng Department of Health kun DOH nga mamahimo nga musunod ang 8 pa ka mga lugar sa Metro Manila, Central Luzon o Calabarzon. 20 minutos na nakalabay sa alas 6 ang tagdasbuntag dugang sa balitang nasyonal. Kumikan sa padayon nga pagsaka sa presyo sa karning baboy plano karon sa Department of Agriculture nga ipatuman ang maximum suggested retail price sa nahiskutang produkto sa nasod sa bulan sa Marso. Gipamahayag ni DA Assistant Secretary Arnel Dimisa nga i-finalize na nila ang pag-istorya o tali usab sa mga stakeholders alang sa pagpatuman usab sa SRP o MSRP sa mosunod nga bulan. Sumala pa nini nga ang pagpatuman sa SRP sa karning baboy ang muhatag og dalan sa pagpakunod usab sa presyo nini sa mga palengke. Gipaniguro usab sa tinubdan nga mamahimong mas maubos pa sa 400 pesos matag kilo ang ipatumang MSRP sa karne. Una nang napatuman usab ang DA o ga maximum SRP sa bugas aron sa pagpakunhod sa presyo nini matag kilo. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na buntag pagsubay na sa detalye sa ato ang mga balitang international. Masobra sa 150 ka mga false killer whales ang na-stranded sa ka-isolated nga baybayon sa Tasmania, Australia. Sa initial nga impormasyon sa mga otoridad, nadiskubrihan ang 136 sa mga killer whales nga buhi pa
wala pa nasayran ang hinungdan sa pagka-stranded ini nga gikonsiderang isolated island sa Australia. Ang Falsa Killer Whale, ang usa ka endangered species nga moabot sa 6.1 meters. Ang gitas-on ini og adunay gibugaton nga anaa sa 1,361 kilos. Susama sa itsuran ini ang killer whales og sagad makita sa mga tropical o subtropical ocean o sa halawom nga bahin usab sa kadagatan nga sumala pa sa US National Oceanic and Atmospheric Administration. Dugang detalye sa balitang international. Nakahukom si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga kansilahon ang pagbiyahe niini sa Saudi Arabia gumikan kay wala kini giimbitahan sa panag-istorya sa US ug Russia. Matod pa sa Ukrainian President gikatakda untang mobisita kini sa Saudi Arabia karong semana apan nasurpresa kini og ang mga katawan niini gumikan kay wala sila giapil sa panag-istorya sa US ug Russia nga gipahigyon sa Saudi Arabia. Gikanon pa niini nga gusto nilang matapos na ang kagubot nila sa Russia. Gilauman ni Zelensky ang pagbisita sa pipila ka opisyal sa US sa ilahang nasud alang sa ceasefire. 22 minutos na nakarabay sa alas 6 ang taknasbuntang dukas nga balitang internasyonal. Nangandam na ang Qatar sa pagsugod sa ikaduhang hugna sa Gaza ceasefire agreement dali sa Hamas militants og Israeli forces. Ipahayag ni Foreign Ministry official Majid Al-Ansari nga nakita nini ang maayong kahimtang gumikan sa malinaw pagpatuman sa unang hugna sa ceasefire. Giklaro usab nini nga wala pa nagsugod ang negosasyon sa ceasefire o mamahimong sa mga mosunod usab nga mga adlaw. Ilahan na kini nga pagasugdan. Pipila lamang sa namatikdan nini mao ang dugang humanitarian aid sa Gaza gumikan kay daghan paghihapon ang napiktuhan sa nisgutang kagubot. Samtang unang ipayag usab ni Israeli Foreign Minister Gideon Azar nga andam sila nga motambong sa panag-istorya alaw sa ikaduhang hugna sa negosasyon sa Gaza deal. Kay duman nga nagbaton og tulo ka bahin ang ceasefire deal sa Gaza kung diin nagpagawa og bihag ang mga Hamas militants bugti usab ang mga Palestino nga nabilanggo sa Israel. Samtang ang katapusang bahin usab sa ceasefire mao ang hingpit usab nga pagpahawa sa mga sundalo sa Israel nga nahimutang sa Gaza Strip. 24 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag karpagsubay na sa detalyos to nga balitang espesyal. Mitala og unom ka mga Guinness World Records ang 14 anyos nga math prodigy sa India si Ariana Shukla sa Maharashtra nga una nang nakadawat og Guinness World Records. Ni atong 2024 kung sa nakalabay nga tuig human ini nakuha ang record sa fastest time to mentally add 55 digit numbers sa usa ka TV show sa Italy. Sa Dubai nadugangan pa ang iyahang mga tituluman nga na-break ang mga world record title nga fastest time to mentally add 104 digit numbers o 204 digit numbers o lakip na usab ang 55 digit numbers. Lakip na usab ang fastest time to mentally divide a 20 digit number by 10 digit number o multiply by 2 5 digit o 2 8 digit numbers. Gumikan ini gitawag ang nisgutan nga human calculator. Og matud pa ni Arian nga nahimong hanas kini sa math gumikan kay adlaw-adlaw nga nagbansay ko nagpractice kini og 5 hangtod sa 6 ka oras. Detalye na sa balitang negosyo. Nagkasinabot ang Pilipinas ug France nga pagkusgon ang ilahang kooperasyon sa sektor sa dairy product matod pa sa Department of Agriculture. Gipermahan ang Memorandum of Understanding ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga nagrepresenta sa National Dairy Authority kun NDA o Philoma SARL Managing Partner Francisco Gary. Ang Philoma SARL ang usa ka kumpanya gikan sa France nga eksperto sa pagkaon, panglawas sa hayop o kaayuhan sa mga hayop. Matod pa sa kasabutan, muhatag kini og dalan sa paglantaw sa feasibility study sa Philippine Dairy Project nga tumong mapaayo ang industriya sa gatas sa nasud. Ang nisgutang feasibility study ang pagapunduhan usab og grant sa French government fund de études et secteur
Prive o mulantaw kung kwalipikado ang proyekto alang sa usa ka concessional loan na gikan sa gobyerno sa France. Tumungusab sa proyekto nga magtukod og usa ka modernong dairy farm sa Ubay, Bohol nga adunay kapasidad nga magbuhi og musobra sa 300 ka mga baka alang sa produksyon sa gatas. Ang nasgutang pasilidad ang magbaton og katakos nga magproseso og hangtod sa 10 ka mga metrikong tonelada hilaw nga gatas matag adlaw. Gawas niini magtukod usab og mga milk collection center o mga milk processing facilities sa mga piniling lugar sa tibuok nasod. Sa kasamtangan ang sufficiency rate sa gatas sa Pilipinas ang anaa sa 1.66% lamang ug tumo nga sa DA nga makabot ang 5% o 80 milyong o ingon pa 80 milyones nga litro sa gatas sa tuig 2028. Sa kasamtangan, ubos lamang gihapon na ang produksyon sa gatas sa matag baka nga anaa sa 8 ka litro matag adlaw. Gumikan sa dili maayong pagkaon, pag-amuma hatas nga kantidad sa produksyon og kakulang sa infrastruktura sa dairy. Samtang naglaom usab ang NDA nga mag-abri ang proyekto og mga kahigayunan alang sa mga international cooperation og pamuhunan gikan sa pribadong sektor aron na mapahanay ang lokal nga industriya sa gatas sa Pilipinas. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 8 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 48 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 39 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 52 centavos, samtang sa atong euros 60 pesos and 81 centavos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag karon pagsubay na sa detalye tong balitang sports. Plano karon ni Dallas Mavericks guard Kyrie Irving nga ipresenta ang Australia nga natawhan nini sa mga international competition. Ang 9-time NBA All-Star ang midaog og bulawang medalya sa Team USA ni adtong 2016 Olympics sa Rio de Janeiro Olympics nga nagbaton ang naiskutan og dual citizenship sa usa ka American ug Australian. Gihimugso ang nisgutan sa Melbourne ni adtong 1992 samtang ang amahan nini nga si Drederick ang nagdula usab sa bolit sa Southeast Australian Basketball League. Apan adunay pipila ka hagit usab karon ang atubangon si Irving gumikan nga subay sa FIBA ruling ikinahanglan ang usa ka player ang wala pa maka-represent sa usa ka nasod sa mga international nga kompetisyon. Kung kay numduman ni adtong nakalabay usab nga tuig napakya si Klay Thompson nga modula sa Bahamas nga natawhan sa amahan nini gumikan sa ruling sa FIBA. Sa showbiz balita, wala pa'y bagong hinigugma karong panahuna si Vina Morales. Matod pa nga 44 anyos na nga tres o nadawat na kuno niini ang tinuod nga ipasabot sa gugma gumikan sa mga eksperyensya. Nasinatian niini nga dili ipugos ko nga dili alang sa imuha og dawaton na lamang kung dili mag-workout. Uy. Kay nung duman nga si Ruben Padilla ang pinakaunang boyfriend niini og musobra sa 3 ka dekada na ang nakalabay. Alang kang Vina si Binoy ang kanunay nga nangulitaw sa tanang nahimong trato niini. Samtang 15 anyos na nakaroon ang anak ni Vina kang Cedric Lee nga si Shiana. Matod pa sa aktres, malisod ang kahimtang niini gumikan sa pagka-single mom. Lakip na ang financial nga mga aspeto sa kinabuhi. Nabilang ko karon na si Cedric gumikan sa kaso nga gipasa ka ni Vong Navarro batog sa negosyante. O walay problema kang Vina ang bisitahon ni Shiana ang amahan sa bilangguan. Nagbisita si Shiana sa iyang dad og gitugutan kini niya gumikan kay katungod kini og katungod usab ni Cedric Lee nga makauban ang iyahang anak. Nihimong komportable na usab ang dalagita gumikan kay nasayod kini nga ana ang iyahang amahan. 30 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag ato nga balikan ang mga nagunang tulistong mga balita karong mga oras sa itong top story. Konsepto sa home imprisonment ginatun-an na karon sa Bureau of Correction. Sa balitang lokal, may pagkatag sa fake news. Kabahin sa 238 ka mga police officers ginasuta na sa DCPO. Sa itong balitang National Bureau of Immigration nagpasidaan sa publiko ilabi na sa mga young professionals
sa massive recruitment sa ubang kanasuran. Sa balitang internasyonal, mosobra sa 150 ka mga false killer whale na stranded sa usa ka baybayon sa Australia. Sa itong balitang espesyal, teenager sa India nga gitawag og human calculator nakadawat na usab og Guinness World Records. Sa balitang negosyo, Pilipinas ug France nagkasinabot nga pakuskon ang kooperasyon sa sektor sa dairy product. Sa itong balitang sports, Kyrie Irving planong ipresenta ang Australia sa mga internasyonal nga kompetisyon. Sa showbiz balita, anak ni Vina Morales, regular ang pagbisita sa nabilanggong amahan. Mga kabombo, mao to naglangkop sa to nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 20 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kinyo mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. O kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karong panahon na makapahubay lamang sa kauhaw mao